Pin. Kuha dia. Patulan ni dahon na pinya magi kita pa ko pakuwao na ning Udot sa kuan ba? ha? Udos taong ba? Ito taong din ni. Mautan man ni. Bagay para gabon na kuan ni. Ay gabon. Pakila ni nga taong man ni mo. Laro na no. Yawas taong inyo gud nga Bunga dia kay di mo matabang sa nung arte mo. katol ning kuan ay. Hadlok gagkatlan nga. Santang ka. Hindi panglarot ni mo diya. Dahon ka nang ayaw lang tiguang nga dahon ng batanon ba? Sa Hilip ka tiguang sa doy. dahon mo ni. Batanon nga dahon ba? Nang may pag pulpukol gani. Ay ko, pre, buha dia. Panguhay ba? Panguhay ka ng udlot ba? Kasi panguha sa diya kay Nga na no? katulan ning dahon na. Sum ka nga. Ngita ba kay Graha ning kuan ay kita Sukor ba tanay ba? Pakuwao na ni sila to ni kuan nita. isukor ba tanay nga? Nga Pero mo tay dari to nga. kaniray kaniran duha kung ano ni. Saan? Maya na. Sila to, Buwang tay. na. Ha? Kumair kayo dumagi sa. Magi ba magi? Menaghan mo dala dito ba kay baro ka ka. Review. Uy. Ano ka? Uy, Unsa ko? labog eh. Uga. Karam di mo diri day. Ganda Ano ka. yun? Humig Pang tambal. kunin dua. Gusto mo diri. May tambal udlot sa Sugo mi ani. taong Eh, tambal. Ngayon Ano ka? apo to silingan abroad ba. oh. Kaman. Kasan ka mayor eh? Pagita ninyo, didiin ko dara na mo diri. Ano ni abroad pa? Dire, pelandong ba? Matabang siya siyang kwintas nga nawa papangita na to. Ya. Unsa may Tagaan ko tag kutom sa iyong pangayoon na to, siguro. laroy? Lagi. Bertahan ka na. Ay. Pertahan lagi. Dato na. Dato na. Ato na. Sige. Tara. Ato. Dara na mo diri lang siya. Ka. Tutun. Oh, uy, asa mo? Oh. Ikaw may. Maayo ping. Ano di ay? Daa ka. Usa lagi na? Kwarta ta adi pre or Oh. basta na maayo ni kuan pre. Ano lagi? Kuan ba? Pahingan ba to gikan abroad? Ano di? Abroad ba? Abot. Oh, kayugan na lang na Ah. kay para makakwarta sa nisasad. May pa. Kanga lagi ka. Pre, yugal na to pre, pangitaon na to, May pa. nawagtali ko na yung kwintas pre. Oo ba? Oh, yugal na to pre. Eh, kwintas. Kwinta. Oo nga na. Ha? May nag upat na tani? Asa na palaya? Reklamo mo eh. Kanang blow atop ba? Ay kana oh, balay. Balay kita kung larong Dako kayo na. Bantay di ta ka kwarta na kalaki ha. Lagi. Tara, tara. Ma scam tani. Ano kung balayo, balayo sa pating ro. Sir. Mga to, sir. Mga hapon din, sir. Mayo kayo nagdang kauban. Oo, pati na, sir. Pero, klaro dyo, kita ambil dali ba? Importante kini na ako akong kwintas kay may makita ni kay ako kinig baliw para nako. Usa man imong kwintas sir, tanuod na. Sobra Wapiti pa tinuod. Kay kung di na tanuod ay lang Mao pangita. gani andam ko mo hatag niyo bisag unsa inyong pangayoon. Lah kani. Andam ko hatag. Sige. Bungat lang mo. Ni kwarta. Kan na. Ya, lain pa ato, sir. Diin manaway mong kuan, sir. Asa pita sir? Wala mo kay bawo nga diin to nawala. Basta dito ra to. Atong kanding manong nako. To atar dito. Ara to nga to. Tagak. Ara ka to. Sir, Dito tagak. Ato bitaon. ato lang pagtaon mo, sir. Magsugod mo sa kandingan. So sige, Pero suki na ipapay yun. ato sir. Unya Ha? makita na mo unsa may imong garantiya. Ay bisag unsa inyong gusto. Unsa lagi? Gusto unsa Andam ko mo hatag ana. Una sir, di eh. magkadapitan nagtindog dito sa imong kanding. Ako Oh. man, Dito balik Para masubay na to ba? Kukuha ko sa akong manok. ano, Basta man. dihara to. Tara, tara, tara. Dahil na ni. Ito gano na to kay. Ito lagi. Kasi ganti hatag ato. Tara, Ang kita ang may pre. Ano dia? subay no dan. Ah, Kasi nahulog lagi to. pore makakita ali ro. Karo. Ara din, ara din pita lagi ni. Karo ning ari. Ara ni diri pita lagi. Ay patag kay na mo tita tao dia. Ah, bahala na pa dia. Ah, nagtayo yan ni Ray. Tayo. Wajud. Bakit kung tayo na to makita na ning yatay. Sig diri na to. Patay yo. Diri mo kuno sa kanding kuno nawagtang kuno yo. Nga extension diri yo napita yung kanding. Mo lagi. Asa ka napita no? Mayon tao da kay wala mo koy petsudan sa balay da. Mo, mangayo jud ko sa kakilong litson ko na kanang baboy ayon ang manok. Basta makitaan. Bitaw, gutong kay karon. Gigi. Tung kwinta sa pre. Ito tung kwinta sa pre.
Indo to, pre. Makitaan doon to, pre. Marta dito. Yang may pagpagita, mahal gano'n to, no? White gold to, pre. Loh, mahal na to kwintasa, White eh. gold to. Kita to, bre. Bayan ta. Pahinta ko, patri. Kita man nangita. Oh. Kita tadi, kita itong kwintasa, di. Pati, gini niya. Kwarta tadi. Ay, yaw-yaw, paitan mo yun. Hindi, di Masing kita mong kita, anak, magkuyog tan duha diri di. Kuan, ganti ana. Magbubuwag, tagbuwag, Buwangan eh. eh. Anak ka diya? Asa ka napita ka niya, ragul di mo. Magmayim huli lang tayo. Ayoy, basta gila na to atong Dita mo Kuan, sa nagila na pangita tayo. kay ano, muhatag dugdang, ra to siya. wala ti klaro. Sa Lahubog unsa ko itong na naong. ihatag ko na nga ko. Lahubog itong naong. Awa ni. Ka kwarta kita ni. No, buong ang kanding tuwad palubutin ako. Lo, kunto sa imuting ini. Yes! Dara kita na ko ba ha? Oh, asa? Oh, ako na kita. Ano biya ka? Ato no ari kita man upat man ta. Nya, ka mo pilit misyon ni. Kuno, white gold pre. Kani ko. gold na, pre. White gold. Mahal niya. Malay. Bro, Unya. Ato mo sa islando dito. ingon mo to si... Ako pa nimo dito saba. Dito uli. Ayaw. Ato ipakita sa kuan ba? Ayaw, Kita sa pre, ingon mo natural. to. Tagaan na bukurutan niya, unsa? Ha? Ikaw atong tukong Ato na sa... ato na ikon. Iya isa. Sa mayo ni. Ayo, pre. Kita nung. Di, ang mayo ato ipakita na to. Ang shop. Ay, siya, pre. Yo, paabot na to ron. Buto dito. Buto. Kim maka Usay pangayoon ni Sa- hatag sa- ko na. sa- Ako na pa, to. di ikalig ha kay kamuro ba Sige, nagsusi sige. mayo ha. Sige, basta kita upat ha. Tara, tara, kita upat. Patay Tara. ka. Oh. Bisig Yun ang na yun, isang nimo. kaka- Okay. kwarta tan ni. Hakta ni. Kitaan ba ka to? Sir! Oh, Ano, sir? Aja. maayo kayo nakita. White gold, sir. Baga-baga. Ay, Sir. Tini. Tama Ani? na pa. Nakita na gid. Maayo gyud mo da trabaho. Ya, sir. Ingon sa adro ba ka na mo, sir? Oo. Makita ng kwintas ni mo. Nasa kay ihatag siya na mo po. Sa Sulti. kunsara ba to? Sa adyo ko na. Ani? Na. Ano? Sige. Unsa man? Boss. Ako pa ngayon, boss. Cellphone lang. Oh, na. Kani. Oh, Siya. Ginoo Ako ginoo. boss. abang ko na ha. Oh, Gikan ba ko gawas? Amat. Brand new na. okay. Ano? Boss, kuha ako ah, boss. Kanding. Pagkuha dito. Ay, nagkandya. Ako asad, boss. Kanding sad. Kanding, oh. Pagkuha dito. Ha, okay. Na, boss. Nya. Mo kwintas. Oh. Maayo gyud kita ni da. Oh. Utang tiki nila ng fitasa. Ya, boss. Ingon ra ba ka nga? Susi pangayoon di kong balibad. Oh, tanan gusto niyo. Kung ihatag. Ya. Kan na lang gihatag nimo, boss. Mo sila ko pangayoon, boss. Uy! Ano Nausa niya? ka to niyo? Ingon Hindi, okay ra sa. Wala, di mo sugot, anak. Ingon ra ba ka, boss? Di ka mo balibad. Ati ko bali abi ng cellphone be. Oh. Ano man niya? Ano tanda kanding, boss, ha? Oh, kuha dito. Uy! Uy, tundi na bunga na ka to niyo? Uy, pagkaon daw ni mo to ang namangunay. Butaw ka. Suman. Mura magkagtaga buhol. Hindi pwede mo, may sukot. Ay, gani. Style lang. Mo, may sukot. Ayaw, Pwede na mo lang. Ano man kasabutan mo tanong. Oo, nagipanguhatan na. Yan ako to siya nga. Upatan nangita. Tawag na ang tuwan na. Di na kita palabot na eh. Game sa kapawan sa kabalibad. Di ko tanong ni mo muli. Ako kanding imong Tama kuha. ka ba yun? Uy. Ayo na. Wala man yung kanding na ba? Dili mo, kuha ni kanding. Ayaw. Patay ka. Kuha ni Sa kanding. misyo, ay. Samla, imo na tanan. Itabangan tani. Itawa na. Lagay. Lagay.